kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan nining adlaw, maong atong morning devotional nga naguluhan, kusog gikan sa hitaas ug ang aton teksto makita sa Isaiah 40 bersikulo 31 nga nagaingon, apan kadtong nagabuhat kang Jehova, magabag-o sa ilang kusog. Sila manlupad pinaagi sa mga pako ingon sa mga agila. Sila manalagan ug dili makapuyan. Sila manlakaw ug dili mga luya. Kahibulungan ang mga kalagmitan nga mahimong masabtan sa mga batan-on bahin sa mga kasiguruhan sa pulong sa Dios. Halos dili makasabot ang tawhanong panghuna-huna sa espirituhanong mga kalampusan nga mahimo nilang maabot sa dihang sila makaambit sa Dios nung kinaiya. Sa matag adlaw, nagakoreher sa mga sayop ug nagabaton og mga kadaugan, sila nagatubo ngadto sa mga manggialamon, lig-on nga mga lalaki ug babayi diha kang Kristo. Siya kinsa nahimong magaambit sa Dios nung kinaiya, nasayod nga ang iyang pagkalungsuranon anaa sa kahitasan. Iyang nabatunan ang kadasig gikan sa Espiritu ni Kristo. Ang iyang kalag nagatago uban kang Kristo diha sa Dios. Kini nga matang sa tawo dili mahimong magamit ni Satanas ingon nga instrumento aron sa pagsalot sa iyang kaugalingon diha sa sangtuaryo sa Dios, aron sa paghugaw sa templo sa Dios. Siya makabaton og mga kadaugan sa matag lakang. Napuno siya sa makadayig nga mga panghunahuna. Iyang ginaisip ang matag tawo ingon nga bililhon tungod kay si Kristo nagpakamatay alang sa matag kalag. Apan kadtong nagabuhat kang Jehova, magabag-o sa ilang kusog. Sila manlupad pinaagi sa mga pako ingon sa mga agila. Ang tawo nga nagabuhat alang sa Ginoo, lig-unon diha sa iyang kusog. Adunay igo nga kalig-on aron sa pagbarog bisan sa kusog nga pangdaot sa pagsulay. Apan sayon siya nga hangyoon kabahin na sa kaluoy ug pagkamaluluyon, nga mao ang ginabuhat ni Kristo. Ang kalag nga nagatugyan ngadto sa Dios andam sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios, makugihon ug mapainobsanon siya nga nagapangita ni ana nga kabubuton. Nagadawat siya sa pagdisiplina ug mahadlok mulakaw sumala sa iyang kaugalingong may kinutuban nga paghuko. Siya nakigsulti uban sa Dios ug ang iyang pakigsulti anaa sa langit. Nadugtong sa usa nga walay katapusan, ang tawo nahimong magaambit sa Dios nung kinaiya. Diha kaniya ang mga baras sa dautan walay mahimo nga epekto tungod kay siya nabistihan sa pagpadayag sa pagkamatarong ni Kristo. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Ginoo, salamat sa kusog nga imong gihatag kanamo. Adunay mga panahon nga kami maluya, apan adunay kay matamis ta saad nga imo kaming lig-unon kun kami mosalig lamang diha kanimo ug magpadayon sa pag-alagad bisan pa man sa malisod nga dalan. Sa ngalan ni Jesus. Amen.